Duha ka grupo nga nag-inom sa usa ka bar sa Cagayan de Oro City nagkabikil, usa patay. Ang maong insidente nahitabo human nga naglibot suroy ang kapulisan ug si Mayor Rolando Uy sa mga imnanan sa syudad. Ani ang report. Mao kini ang kagubot sulod sa usa ka bar sa Dalang Corrales sa Cagayan de Oro City pasado alauna sa kadlawon adlawng Sabado. Makita sa video ang sinumbagay sa kalalakinan, madungog pa ang pagsinggit sa ubang customer sa lugar. Wala madugay, may resulta sa pagkamatay sa usa nga nailang si Avelino John Majorenos, 28 anyos, nga tagaluyong Bunbon, Upol, Misamis Oriental, human kini napusilan. Sumala sa kapulisan sa Kugon, nagsugod ang kagubot human nga natandog sa grupo sa biktima ang umbrella tent sa mga sospek, rason nga nayabo ang tubig niini padulong kanila. Dito na nagkabikil ang duha ka grupo nga miresulta sa sumbagay. Nahunong pa kuno ang kagubot ug bilakaw na ang grupo sa sospek padulong sa ilang sakyanan. Apan miapas kuno ang biktima ug gisumbag ang usa ka miyembro sa grupo sa sospek. Ug didto na napusilan ang biktima. Gisumbag niya ang kuan, ang driver. Natay CCTV niya na. Dito na dahil ang natabo nga pagpamusil. Sibat dayon ang kuan. Ang suspetsado sakay sa kuan, Hilux nga puti. Naila na sa kapulisan ang mga sospek sa mong krimen, 15 mga residente sa Lanao del Sur Province. Kasong homicide ang nakatakdang atubangon sa mga sospek. Nahinabi na to ang mga parinti sa suspect. Then nagpasalig man to sila no nga ilang hanyuon nga musurinder. Kaya to manggiingnan nga ipasurinder na lang na para dili mo dako ang ilang kaso kay kuan man ko to na namagyan mo sila dipinsa di adto no kay away man. Ang mong insidente nahitabo pipila ka oras lamang human misuroy sa mga imnanan ang Cagayan de Oro City Police Office, Regulatory Compliance Board ug Mayor Rolando Clarix Uy aron masiguro nga hapsay ang maong mga lugar. Ang paghatag og kasiguruhan sa katawhan, ang paghatag o paglaom nga ang atong kahusay ug kalinaw sa dakbayan mupatunhay gyud. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.